Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat kaniya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mo ikaw. Ikaw mo ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron nagiyan ni Danita. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Sa atong sugilanon, urong. Kinahanglan ba mga to kitamihan? Tay, ikaw ang giingnan, di ba? Una kang gisultihan ni Sir Servando. Di na ni Mayo. Tay, Si Sir Servando, dili niya kinaiyang mag-imbitar suod sa Villa. Gawa sa panagsampiging. Wala kong mainomdom nga nang imbitar siya. O may bisita ba? mao tingali na gitawag sa Tagalog, tay, nga lukso ng dugo. Unsa? Pag umangko niya si Paulo, natural, nahinangup lang tingali siya. Bisag wa siya mahibaw. Pero nainomdom ka sa gisulti ni Asusina. Lucena, tay. Tay, kinalaan naroon na nato ang atong kaugalingon ni Ana. Oo, Lucina. Mihan, wa ko magdahom nga masuotan ini problema ha. Tay, maunay sa katarungan para sa tinuod nga tag-iya sa Villa. Dili ko ni basulan, tay. Bisag unsa pa mahita po. Kung nagahimo siya sa mga krimen... Tay, wa pa tay kamatuoran nga siya. Bisa ng mga pulis. Ang tanang nag-imbestigar sa krimen, way nakuhang kamatuoran. Maong di paghihapon ta magkasiguro. Pero, sama sa giingon ni Kapitan Isidro, kinahanglan mag-amping ta. Oo, anak. Nala, sige ta na. Maginahinay na ta. Tay, timan igyud ha. Dili ka musangpit og kapitan kang Captain Isidro. Og timan si Paulo ang anak ni Mr. Isidro. Og si Raji ang iyang pag-umangkon. Oo, lagi. Nga bang wa ka may salig na ko eh.
Di ko malimot, anak. Asusina. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ko si Diyos Espiritu Santo. Amen. Sige lang. Sige lang. Padayon lang sa imong pangadji. Abi maguna ko og nakatuga. Nagpiyong kamanggol. Human ako pangadji, Padre. Gabi na. Sayo ka pang nagluhod diha. Sirado na ang simbahan pero niya ka pa dinhi. Dili ko mahimutang, Padre. Tuwa dito si Paulo. Ayaw kahatlok. Panalipdan siya sa Diyos. May plano ang Diyos para niining tanan. Kunwa pa niya tanawa si Paulo, dili unta siya mo dako og ingon ni ana. Padre, Sukad niya atong gabi una nga gidamo siya palayo dinhi. Ang Diyos ang nagpahimutang sa tanan. Ang nagpahigayon bisan sa kalisod sa panahon ug sa kahagipot sa oras. Nakahimo ang inahan ni Paulo sa pagpabaon ug magamit mo alang sa iyang kaugmaon. Ug milampos ka, Asusina. Napadako mo siya nga maligdong. Napatapos sa iyang pagtuon. tinuod ka na, Padre. Maong dili ko gustong makawang lang ang tanan. Dili ko gustong may dautang mahitabo kaniya. Why dautang mahitabo kaniya kung ang Diyos ang nagiya kaniya ni ining tanan? Magbayad ang may utang, Asusina. Bisan unsa kadugay, kung dili man karong kinabuhia sa laing kalibutan. Dili sulagma ang tanang panghitabo sa kinabuhi ni Paulo. Dili sulagma nga miabot sa iyang kinabuhi si Mian. Ang tanan mo balik sa sinugdanan. Sama nga gibalikan karon ni Paulo ang mga panghitabo, gawa masulbat. Oras na, aron panilngon ang sad-an. Oras na, aron mabawi niya ang mga butang nga iya. Padre, dili importante na ako nga makuha ni Paulo ang mga katigayunan o bisan unsa dinhi. Ang gusto ko lang nga way dautang mahitabo kaniya. Pero si Paulo dahi ang gusto niya para sa iyang kaugalingon, Asusina. Gusto niyang mapahamtang ang hustisya nga dugay nga sa dugay panahon nagmaidlas alang kaniya. Ang bugtong tang mahimo, mao ang pagsuportar sa gustong mahitabo ni Paulo. Hingkod na siyang binuhat. Hayaw siya himo ang bata. Nahadlok ko, Padre. Nahadlok ko. Nahibaw ko, Asusina. Mao ka na ang hinagiban sa dautan. Magsabwag sa kahadlok sa atong galaman aron mulampos ang dautan. Pero mulutaw ang tinuod. Ug ang usa ka tawo nga hingpit ang pagsalig sa Dios magkamaong musakop sa iyang kahadlok alang sa katarong. Uy, salamat. Di ano mo. Gani na mo?
may gabi Roy. Oh, may gabi, Sab. Mayong gabi, Mr. Isidro. Mayong gabi, Iman. Mahimo ba? Jess na lang itawag na ko. Murag lain kayo nga mag-mister pata. Oo, Jess, mahimo kayo. Ang ganyan nagikas kisulog ni mo. Ikaw, Sab. Na. Ngusain, nanguhit na. Uy, pag-urong, wa pang atong host. Nanaog na to kanina. Bisa ka og balik sa has kay wa pa man mo. Mao ba? Gusto ko na siya ikahimamat. Kinsa ba ang gusto mo himamat na? Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening. Mga kay ni anak mo. Sir, nga kong papa, si Jis Isidro. Ug si Radje nga ako'y gagaw. Gikalipay kong gikaila ka, sir. Ingon masama ko, Mr. Isidro. Jess na lang, sir. Okay. Tawgon ko ikaw og Jess. Pero gikasubo kong dili ko ikahatag kanimo ang sabang pribilehiyo. Nandan sa tanan din masangpit ka na kong Sir Servando. Natural ka na, sir. Tinahod ka din eh. Dili sab ko makahimo sa pagsangpit nimo sa imong nganlang og diretso. Raji, unsa ba ka nang gihong-hong-hong nimo diha, ha? Nah, ningon siya nga kunong dili man nga niya mo kuno tas demokrasya. Uy, Raji, unsa ka ba? Mr. Servando, pasensya ka na lang sa akong pag-umangkon, ha? Nadaanin ni ng mga pundok sa mga batan-on nga kunuhay nagmahal sa nasod. Wa na sila makasabot sa tinuod nga dagan sa kinabuhi. Mao ba? Pero murag may sayo rin eh. Ha? Si Paulo ang imong anak? Nagkasiguro ka? O sa ibot mo ipasabot, sir? Si Raji mas anak mo siya. Bisag kinsay patanawon. Siguro ka wa makainas niya doa? Mo na impresyon kung doon ay makakita namong magkuyog. Natural na tingali ka na. Igsuon kong iyang amahan. O kung makakita ka sa iyang amahan, makaingon ka sab nga si Paulo ang iyang anak. Unsa? Ingon na ang dagway ni Paulo. Mausap ka na ang dagway sa namatay kong igsuon. Hain ang isuon mo. Gusto ko sa makita. Imposible na ka nang mahitabo, sir. Patay na si Rafael. Gikuha kang Rafael o ingon man diri nako ang nga ni Raji. Maubitaw nga suod kayo ming managagaw. Suod kayo kining manag-agaw kining akong anak o kanyang igagaw. Parehas na mo sa namatay kong igsuon. O sino matyan sa isuon mo? Aksidente, Mr. Servando. Naapil siya sa mga pasahirong nangamatay sa kabarkong nalunod. Wa na mo kita hangtod karon. Mahilangit unta ang iyang kalag. Sir, ang mayordoma kaganinarang sinyas, andam ng lamisa. Nindot kay kinilupita. Oo, nindot kayo. Sa una ko palang pagkakita ni Napita, dihang bibisita kami sa kong isuon. Gidamgo ko na makaangkon kong ingunin eh. Unsa? Kinsa ba'y nagdaom? Walang damha na hitabo ang dakong trahedya. O ako na ang tag-iyan din. Pero kung papilion ko, mas gusto ko magpabiling buhay ang akong igsoon. Mo ba? Man, kaon pa. Nagtimik-timik ka man sabot. Daga na kayo kong nakaon, sir. Labing siguro nagbantay ka sa imong figure. Di ba? Kuan,
Busog na gid ko, sir. Busog ba na siya pero ni sir basta naastupad ni Paulo. Busog rin na siya tanaw. Radji, ay komedya ingon niya na si Mian, ha? Namuha na ka na, oh. Oo. May samot ka gwapa. Pastilan, Martin. Kinsa ba'y nagdahom nga mo gwapag maayo kining anak mo? Salamat, sir. Bantay maayo ang imong dalaga, Martin. Luwas siya kang Paulo. Oh, unsa to? Si Paulo? Oh, sir. Hinigugma ni Paulo si Mian. Maunay katarungan nga giubanan ko si Paulo din, eh. Mi-avail ko sa early retirement plan. Gusto kong magsugod og ako gyud. Gitan-aw ko kung unsay pwede din sa Isla Maria. Nagplano ka nga ni Puyo? Kinsay na sayod. Pero ang numero uno kong tuyo, Pangimbisan si Mian. unsa ka ba? Maikog ka kang Mian. Pasensya ka na lang kang Raji, sir. Kumidyante mo ko ning ako gagaw. Abay ko ba mo trabaho ka pa, Mian? Sir. Maupitaw nga si Paulo ang akong recommend nimo. Kay committed na ko sa usa ka bangko. Uriya, biyaan mo ang imong fiancé, dili? Fiancé? Sir, boyfriend ko siya, pero layo pa kayo na una ni Raji ba? Mga bata pa mi si Paulo, no? May mga gusto pa ming buhaton nga importante sa among kinabuhi. Maayo. Maayo, Mian. Kung magminihog ka man, pagitag lalaki makahatag nimo sa tanan. Nahibaw ka ba kanugon kung maadto o maadto ka lang ni bisan kinsang lalaki? Ang angay mo, nga mag-ray na sa ka panimay nga harianon sama sa Villa Servando. Ayaw ka pala ka, Sir Servando. Timanan ko ang imong gisulti. Sa gusto na yung Ibron. Sa mga bata, Diyos lang, sir. Ako, mas gusto kong kape. Humas pa ni hapon. Ambot lang kaha si Mar. Pagkasinabot tas kape, Jess. Ikaw, Paolo. Nanapol? Dili siya pwede ni Ana, sir. Allergic siya. Unsa? Malibag ha, kuha na, sir. Oh. Mao ba? Kung mao ka na, unsa ba imong gusto? Gatas. Ha? Sir, ngano ka? Pasensya na. Guwa na. Musta ka pagkustas? Pagkanto na lang mo sa terasa para sa coffee. Mabalik na yun ko. Usa ba nasok ka niya? May kalit mo lang. Pito, iwan ko. Ay, huwag ko pasabot. May baorat ah. Ni Ana siya paingon niya. Pasensya na mo. May nungkos kong tambal. Nahibilin man ko dito sa banyo sa taas. Sir, unsa man ang dani mo? Kili, retrato sa kong suon nga si Paulino. Pwede makita, sir? Oo. Tanawa. Oh, Nakita mo ang imong kagalingon, di ba? Ug ang labing magkapahibong. Allergic siya sa pineapple. Ug gatas ang paborito ng imnon human sa parehapon.
Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.